Usa ka iconic landmark sa dakbayan Sugbo nga nahimutang sa bukirang dapit diin masud-ong 360 degrees ang tibuok Cebu City. Apil na ang mga kasikbit nga syudad. Ang padayong gidagsa karon sa mga lokal ug langyaw turista. Kaniadto pa kini nga sentro sa laaganan sa mga dumuduong apan mitak-op kadali og karon sobling pagbukas mas misibaw ang katahom sa dapit. Aduna nay upat ka layers nga edipisyo nga pinasahi ang disenyo. Din ang kinatumyan nga gitawag og sky deck. Masaksihan gikan dito ang katahom sa palibot sa ubos samtang ang flooring sa ground floor ang makadani usab sa mga mata sa mga bisita ug apil na ang mga disenyo nini. Aduna usay gimontar nga state-of-the-art media center nga gitumong alang sa mga local ug foreign artists pagpalambo sila mga katakos og sa collaboration. Samtang aduna usay pagkaon nga mapalit alang niadtong panggutomon. Ang iconic landmark adunay 10.5 hectares development nga maabot sa mga bisita di lang pinaagi sa land transport kundi apil usab sa air transport.